Gipasidunggan sa Davao City Council ang mga student athlete o coaches sa basketball secondary boys sa Davao Region nga kampeon sa baguhay lang tapos nga 2025 Palarong Pambansa. Gila sa Davao City Council ang kadaugan sa Davao Region sa secondary basketball boys nga kadaghanan gikan sa Ateneo de Davao University nga mo'y kampeon sa baguhay lang natapos nga 2025 Palarong Pambansa sa Ilocos Norte. Nagbunga gayud matud pa ang ilang pagpaningkamot ug sakripisyo labi na sa 4 ka oras matag adlaw nga practice nga dungan pa sa pag-eskwela. Makasaysayanon ang ilang kadaugan kay sila ang labing unang Davao team nga nagkampiyon sa maong kategorya sa Palarong Pambansa. Nagpasalamat sa bang team sa suporta sa mga Davaoenyo. Sila ang magrepresenta sa Pilipinas sa 2025 School Games nga ipahigayon sa Brunei sa Nobyembre. By this coming Monday, balik na po mag-prepare kay. Siyempre, kami mga taga Davao, all out gali mi i-represent ang Davao Region. What more kung ang Pilipinas mismo among i-represent. So, times 3, times 4, times 5 among effort na buhaton.